Balitang Espesyal. Itlog sa Singapore, gibaligyag 44,000 pesos ang buok. Si katropang Raybox sa istorya. Ordinaryong groceryhan mga katropa sa usa ka pamilya sa Singapore na nahimo kining exciting nga kasinatian human sila nakakita og talagsaong porma sa itlog nga lingin, spherical egg. Sulod sa usa ka karton nga ilang gipalit, ang pamilya mipalit kining Cho's Agriculture nga itlog niadtong Mayo 27. Ang Cho's Agriculture usa kini ka kompanya sa produksyon sa itlog sa Singapore. Niadtong adlaw gihapon, ang inahan ni Viraj nga si Rajni Lila Kumar sa 67 anyos nakamatikod sa usa ka itlog nga dili oblong kung di lingin. Wa sila masayod sa bili niini hangtod sa sunod adlaw nga nag-search sila sa Google. Giingon nga mga lingin nga itlog talagsar kuno kaayo ug usahay mahal kaayo kung i-auction sa 2025 sa Britain. Usa ka lingin nga itlog na baligya kini og $723 para sa charity. Samtang sa 2024 usa pa ka parehas nga itlog na baligya kini $900. Karon ang itlog itago og maayo sa fridge og walay makahikap nini. Plano sa pamilya nga ibaligya kini kung mohaom sa presyo pero was sila naghatag og target nga kantidad. Halagi sala na oy. Anyways, sa atong mga katropang kalalakinan para kondisyon gyud ka permi ibabaw sa kama pag turbo mga higala labi naghapo kay kakapoy imong trabaho sa adlawan unya manguhit pagin si Mrs. magabi. Turbo safe ni mga katropa tungod kay aprobado sa FDA nga dunay maka og clavuas ka gama sa Yes to Health. 30 minutos sa dili pa inyong labing-labing pag turbo na. Kaysa turbo wagas ang lakas. Alang sa nagkayusag Pilipino para sa Pilipinas, ako inyong katropang Raybox alang sa Balitang Espesyal. Kasikas Express Balita. Cellphone Plus Gold, mapalit sa mga butika sa inyong lugar.